Mo na problema nimo. Ikaw na gani ang gipakaslan. Daghan pa kaayog sat-sat diha. Ako lagi imong gipakaslan. Pero kano sa banimon ako ipabati nga mahal pud ko nimo. Kabalo ka, Marge. Mo ni isa sa na ganahan nimo ba? Sige na lang kag imot. Ngano'y pangutana pa man nimo sa kuha. Nga kabalo naman kastubag, di ba? Kung unsay nahitabo atong duha, mo ni bunga sa kagustuhan sa iyong maginikanan nga ipakasalta. Ngano? Kung sa imong igsuon pud ba nga babae ni nahitabo, ang nahitabo nako. Dili pud mabuhaton pud sa imong mga ginikanan ang tanan aron mabangon ang dungog sa imong igsuon. Pwede ba, Marge? Humana ang tanan. Nahitabo na. Mong hilom na lang diha. Gibuhat manunta nako ang tanan, Dave. Maunggunta. Bisan gamay lang. Ipakita po nung tani mo sa ako ang na ako'y dili. Upawain ako. Ikapoy ko sa trabaho. Every day I sit beside you on the bus to Madison Avenue, working the big gray store with the revolving doors. You don't even know the name. 5 years ago, Kuya Totoy og Lola Hubag sa usa ka beach resort sa Turil. Ki-invite ko birthday sa kong friend. Dito mi nagkita ni Dave. Pero familiar na namo ang usag-usa. Kay niadtong high school. Schoolmate man mi. Wala na ko damha Kuya Totoy og Lola Hubag. Natungod sa inom. Makabuhat mig butang nga dili unta dapat. Sa usa ka cottage sa maong resort, managsama ming natintal ni Dave. Ug may nahitabo namo. Gicharge ko na lang to sa experience ang maong hitabo. Kaya nasayod man kong bunga lang kadto sa kahubog. Pero paglabay sa isa ka bulan kapin, nasayran ko na lang nga buntis day ko. Dito na, napugos si Dave sa pagpakasal nako. Tungod kay perti mang sukuas sa kumang ginikanan. Day, katulog na diha. Nag-abot pa man ka atong Dave. Nga nakabalo naman unta kagto ato sa iyang first love. Muuli raman to dirig maligo ug mag-ilis. Giingnan taman bitaw ka nga kung gusto nimo. Gali. Na naman kay katungod nga mga way atong uyab niya. Kay ikaw man ang asawa. Pero unsa? Pero luoy lang ka ba? Kung ipugos pa gyud nimo. Tanawa ra gud ning imong sitwasyon oh. Lahi-lahi mo kwarto. Kung mulakaw siya, ginalak pa niya ang iyang kwarto. Kanya ganahan ka anak. Unsa ka kung muli na lang ko sa amo? May pa. Kay sa tinuod lang. Minyo lang man mo ni Dave sa papel. Kay bisan unsaon mo day. Wala man gyud siya'y gugma nimo. Gibuhat man unta nako ang tanan. Alang sa among anak. Hay. Unya, hantod kanus aman ka magpakilimos, day. Makaya nimong forever kang magpakilimos og panahon? Pagmahal? Undangan na lang ni day. Tagain na lang silag freedom sa iyang uyab. Sa ing anang paagi, day. Ikaw pud makalingkawas sa imong kahimtang ba? Kalisod man gyud nang ipamugos atong sarili, day. Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I tried, I just couldn't be so blind. We've been close, but people grow, and they sometimes grow. Kuya Totoy og Lola Hubag, tinuod nga sa papel lang ni magtiayon ni Dave. Kumbaga, gipakaslan ng kuniya, agig respeto sa gustong mahitabo sa kumang ginikanan. Pero kung maghisgot tagugma, wala gyud Kuya Totoy og Lola Hubag. Nagani mga simana na dili siya muuli sa among gipuy-an. Manawag lang siya og isuryaho ng among anak. Mauto niya kadesisyon kung muuli na lang sa amua. Pero wala kinigi kalipay sa kumang mga ginikanan. Kung sa'y gusto mong mahitabo, gamod akong way abahad ang imong anak. Pa, tama naman tingaling ang ipakaslan ko niya. Balik dito sa inyo. May katungod ka. Asawa ka niya. Kasado mo. Ma, hindi ka po nako.
Dili ba ko ninyo masabtan? Walay gugma si Dave nako. Kay gugma ba ato gisgutan dere? Ang dungog, Margie. Gusto kang madaka sa kong apo ang usa ka broken family? Mao'y ibutang sa imong huna-huna. Nga sa balaod, may katungod ka. Kay asawa ka niya. Gamita imong karapatan. Ayaw pa daog-daog. Bisan pa ba nga mura na kong makililimos, ma? Biisa da. Atusa ni. Kay wa ka na musugoa nga magpabuntis. Every now and then I cry. Every night you keep staying on my mind. All my friends say I'll survive. It just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. Wala ko'y nahimo, Kuya Totoy og Lula Hubag. Gawa sa pagbalik sa among balay ni Dave. Sa tanaw ninyo, unsa man ang akong dapat nga buhaton, aron dili ko kaayo ma-feel ang kasakit sa akong sitwasyon karon. Tama ba ang akong mga ginikanan sa ilang pagdili nako nga mabalik sa ilang poder? Nangilaad nga magdako ang akong anak nga walay amahan? Please tambagiin taon ko ninyo, Kuya Totoy og Lula Hubag. Thank you and more power. Inyong letter sender, Margie. Kapo, oras na to, 1:35 na gyud sa kahaponon. We'll make that 1:36 na mga kapo, bago lang giniambak, no? Welcome once again sa programang Dear Kuya Totoy og Lola Hubag. Sabtang wala paghihapon ka po si Kuya Totoy, ako sa muna gihapon ang inyong nahimong on-call Dr. Love. Ako ang inyong Mike Kiling. Uban-uban ta ninyo mga kapop until 3 karong hapuna samtang naghunahuna ka sa unsa may maayong imerienda nimo taod-taod, maayong imuha sa munang pahimuslan ang paglanog-lanog kanato karong orasa ilabi na sa paghatag sa imong mga reaksyones kabahin sa ato ang unang letter sender sa iyahang suliran nga wala na or wala gyud igong pagbati gugma ang iyahang bana nga nakapaboros lang sa iyaha tungod sa iyahang mga desisyon sa una nga tilaw lalagi di ay nasangit dayto. Nya karon kay najuntis man di ang ginikanan di ang pagganahan nga madaot ang ilahang dungog, especially ang dungog sa ilahang anak nga si Margie. Mao nang tugutan niyo ang pakasal na lang sa lalaki bisan tuod kini walay igong gugma. Lagi na mga mga sitwasyon mga kapwa no. Pero para sa inyo unsa man ang inyong mga reaction, especially kung aduna may mga inganing klase mga kaagi po do sa kapwa. Ano yung mga mensahe ninyo? 0910-1085-215 niya to ang text line. Also, di ay sad sa to ang Facebook account. Live ta karon, pwede mo mag comment na lang kapwa sa ato ang live broadcasting sa Facebook na to. Love Space Radio Space Davao. Palihog lang kong follow ni Ana. Also, sa kuwang personal account, michaelspace.ling. Sa tuwang fan page, 907michael.ling. Okay, niya mga nag-text ka na to, bulagi na lang na imong bana. Oy, mag-antos man ka, ana, magniwang na lang ka, ana. Matod pa sa tuwang kapwa, bulaga na lang gidaw nimo. Ano man na ang si Marge, ipamugos man niya iyang kaugalingon, wala man nagugma iyayabs, ngita na lang siya glain. May kiling sa intro pagani sa drama nakarelate na ako ang akong magulang. Nikatawa na lang siya. Pakigreet ko si Jiggy Rubin. Ang nag-greet si Jaymon Rubin ng Garcia Heights. Okay, daghang salamat. Relate na yung lugar. Okay, buwang ng imong bana, biyain na pauli sa inyo ha, makakita pa ka og lain lalaki nga magmahal nimo
Mangita ra na imong anak og amahan si Ginny taga Panabo Poroksay, Katipunan. Okay. Daghang salamat. Okay lang na basta support sa bata kanunay. April po always maminaw sa inyo ha. Okay, sakto ang rason sa imong pamilya, sender, pabuntis pa, inom pa. Oh, siyensya. Konsensya, may nang ingon nimo nga tama na kapag may alak, may balak. Okay, naging uban niya na ka po, ano? Unsa ba ni? Ang pagmahay hulahi. Oh, sa tanan nadawat na lang ina sa pagbasol mo sarili, peng of maan. Okay, daghang salamat. Mga kapwa na to online, dabi tanaw na to. Maunay kapait pag nahigugma ang laki kay di jud sila mapugos. Ako sa imo ate, set him free na ay para sa imo nga deserving. Okay. Akin ka na lang. Matod pa ni Efren Diolagon Milyesa. Gusto mo mag-apil-apil. Ganahan dyan kag samok ha. Kimberly Villafuerte, hello. Dagan salamat kanimo. Mayong hapon. Pulo sab ka po. Hala, sige. Dito maglangan. Anihan ako ang sparring partner. Ato ang pagkatawagon si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Oy, abinakog ako. Sa matag adlaw nga makita ko kanang talag sa akong kagwapa mo. Di ko kapunan nga tutukan ka nangandoy nga maako ka. Ubag kaayo kun magsulot ka sa pantalong nipis ug sida pa. Daw nagadanggo Alauna, 41 na, Lola Hubag. It's nice to see you again once more. Same to you. Good afternoon. You also, good afternoon, you. Uy, English ha. Bungatan ko mong English ha. O, bantay ka. Ay, mangita ko, kuha na ko English na ko, Dre. Ay, nakibalitos na to. Nanuka daw ta ko. O, karon Lola Hubag, ang maong suliran ni Margie. Nga, napugos lang. O, minyo, pakasal. Oh, napugos ang pagkasal kay. Oo. Hubog man gud sila nag-inom. Gani lagi. Naburos mo to na ninyo. Mo lagi na tagay para gamiton. Kung sa una ang yun na nila ubag, tagay para igat. Karon kay tagay para gamiton. Di ba po si Tero gito kay birthday man. Oo, gani. Dili gitoyo kay birthday. Birthday man so. Mhm. Natungnan lang yun to. Tungnan lang yun nga Naa pagkahubog. sa dagat niya siguro. Ay, bugnaw kay panahon. Tugnaw. Oo. Tugnaw ang panahon. Utog na gyud kayo. Wakapod niyang tindasyon. Utog na gyud kayo didto dapita. Gani. naku, basta Salamat. ka nang- Magpasalamat sa kunimudaan nga Mm. anytime you are there. Yes, I'm always here, especially early morning a while ago. Oo. Matod pa, early bird catches worm, pero di mo kumukaog worm. Di man ka makagwarm kay kuan gadi mo ha. Lipton. Karon Lola Hubag, kung sa may pwede na tumatambag, ani karon kay murag dili pud mosugot, motugot ang iyahang ginikanan nga madaot ang ilahang dungog nga bulagan or mubiya siya sa iyahang bana. Oh. Iyahabang tugutan ang iyahang sound. Kabaw ka kuan. May kiling. Kaniya mo ginikanan silfish kayo. Wa Oo. sila laing gihuna-huna ang dungog, ang dungog, ang Oo. dungog. Ano na dato mo ng dungog ninyo? Naunsa day mo over ra pud kay baka naging ubang mga ginikanan diha nga ipugos gud lang Mm. anak og pakasal kay Gani. lagi naburusan
Hinoon, tama man po ang ilang kuan nga pagkasuran yun kay para mabangon ng dungog. Oo. Pero parehas ani nga di magay sila uyab. Gani, no? Oh, way feelings sa usag-usa. Ay, sus. Kato lang ba nga nagkainit ay kay Oo. siguro Mm, skin to skin. kalit lang feeling sa tong time, Kasi siguro, nagpatong siya, nakaingon siya, I love you, ay mo na ni. Pero di ay, nangusog dito, nangumot na dito gabol. Morning resulta karon nga ipugos gyud ninyo amo na luoy sa inyong Oo. anak nga dili siya happy. Ha? Oo. Kanang magkuyog mo sa kabalay. Maglain magay imong buot anang na kay kailang nga tawo nga dili ka pansinon. O siya na lang ka na imong bana mismo, labyan-labyan lang ka diha. Magtiayon mo lahi-lahi mo kwarto. Gani, no? Ha? Ang, Nya muli lang siya gusto mag-ilis. Ha? Kay wala siya gugma nimo tuwa siya dito sa iyahang laing uyab. Tuwa siya siyang uyab kay mao gid to iyahang mahal. Sa tinuod lang, Margie, no? Dili lang ikaw ang nasakitan sa inyong sitwasyon karon. Paminon ako siya pod sad mismo siyang kaugalingon kay napugos lagi pod sad mong duha, no? Ming sulod mo sa kaminyoon bisan tuod wala mo igong pagbati. Mo nang siya, ingana lang iyang ginapakita sa imo, ha? Pero ang imuha kay naman kay anak, no? Mas gipabilhan man nimo ang unsabay titulo nga naana sa inyo ha karon. Pero siya diha nasakitan man og nagkalisod, so mo nang dili gid siya motugot nga siguro i-giveaway niya iyang feelings tulahubag. Amot ng sagabas Mm-mm. pero ikaw day kaya nimong antuson nga inana lang nimong papel sa iyang kinabuhi nga kanang gipakasulan lang gyud kaniya kutob lang diha ha pero kung gugma wala Matod pa Unsa nila lulahubag, pwede man daw tudluan pwede lagi tudloan kung willing ka kung siguro willing siya. nya para sana nga dili man siya willing kung tuduan niyang sarili Siguro kung mangita po siya paagi pod siguro lulahubag nga mag-effort siya nga mapansin gyud ang iyahang kaanyag basin siguro po kuan, no? Opposite. lisod kayo may kiling nga kanang Lisod kayo. So imo bulagan na lang gid niya, biyaan na lang gid niya ang kuan bana. Loy mo pud ang bata gud lulahubag gud pot. loy lagi ang bata loy ang bata mo na tinuod diha pero kung magpabili na lang pud ka nga makitaan ka kanunay sa imong anak say kag hilak-hilak diha Oo. tungod lang lagi kay kanang kasado mo Ha? Gani, no? So dili ka malipayon mas magka-heart attack pa ka sige nimong hilak-hilak ikaw na yung mahimong sige luoy. kag pakilimos kay Oo. kabaw ka ang laki once ang laki dili gyud sa babae dili gyud na sila Mo ba? pwede na nga mupatol sa imo ha Oo. ug kanang kinaurasay lang Oo. gabas-gabas pero emotion since nga wala sila anak diha nimo di gyud nimo mapugos Namalay ko ila Ha? ila lulahubag mas bisag. kuan pa ang babay Oo. mas dali pang Mas dali ang maka-develop ang girl og feeling sa lalaki labi na kung buutan sweet Ha? Di ba? pero kung ang lalaki gani nga dili ganahan sa imo nya ikaw gyud sige pamugos sige kag gukod-gukod diha iigor na ka ana surbahon Sure ba? Ay, nako. Bitaw, no? Lisod man po kaya na. Dili malinaw ng inyohang pamuyo pagingana ang imuhang sitwasyon. Pero, I don't know kung maubag yun ang saktong solusyon nga ikaw mo hawa o tawag ani kining dili nimo ipaglaban ang imuhang katungod isip asawa na niya karon. pwede man siguro nga diha lang siya na ilahang balay pero ayaw na pag-expect sa iya ha para dili ka Kana. masakitan ba Oo ka na. i-focus na lang imong feelings diha imong love sa inyong anak Ha? Wala po siya nabot sa punto lulawag ng iyahang bana magdala og bahay sila ang balay. ayaw lang pud paabuta pud siguro Ay, basi kung napod nga na, siguro magani. toy delikadesa to iyahang uyab pud Mm. maglisod man sagud kag pangaway ato kay kanang ikaw man gud ang ni-insert sa ila ha Oo. di ba Ikaw nagkuan Ikaw surang-surang. ang ni-insert sa ilahang relasyon ba pero Oo. katong sa legalidad na jud kay katungod kay asawa man ka pero kanang ipamugos man gud nato tong sarili ambot lang ha di ko ganahan nga kung di ka ganahan ako di fine ha Sa maning istoryahan ni mura raman tubig at langis. Di na makaya pang lumipad. narda man to imong pasabot siguro
Na, pag mata na tao noy, ano magantos man ka sa kiliran sa imong banang wamsi gugman nimo. Ay, nako. Uli sa inyo ha. Ni uli ka ni, di kayo dawaton. Gini dawaton, hasta yung ginikanan, di po siya dawaton. Ay sa, nasa abti kayan tubag. O sa man? Imo nilang ginikanan ang ipaipon sa ibong bana. Kay sila man kayo mamugos nga makasal. Ay, nako. Ha? Igrit akong bana kay nag-work around diya sa bahada. Amping, papainting. I love you so much. Oy, love you ha. Ika ni Mama Ilbe. Oy, mayong pagpaminaw ni Mike Reyes Vincent ni Mitch Cortez. Dagan salamat kanimo diha. Pero ang lahi po ng sulti ni Princess Gamo, tama nang ingon sa imong mga mama, sa imong mamagpapa. Mm. So dili jud siya mo give up Tugot. diha. Okay, alas sige hantod sa magkamang-kamang ka na lang diha. Na mura na ka og katabang tanawon. I-serve yun nimo kay mo bin inyong panaa dito. Paita no, maskin sa ilang kasal, wag yun nag-smile ang lalaki. Murag Siguro shotgun wedding. Lain na, no? ba? Oo. Siguro maayo lola hubag kung magpalami siguro ka. Ha? Kano mapansin bitaw gid ka, ay nako daghang mga pamaagi na buhaton nimo diha. Daghan lagi, pero kung ang laki manggod ang iyang yung kuan bugos kaysa dito sa iyang kuan. May babuhat ng tanan niya kung isab sila kwarto niya. Lalahi man. Malalahi pag di ay awrak borders. Hindi, mulakaw ang iyang bana, ilak pag yun ang iyang Oh, kwarto. ilak pag ng kwarto ha. Magani kay di ka man. Di gid sa kaunahon idea ba nga kanang ari sudla ko dito. Kwarto, eh. Ay nako paita na no, lisuda pud na gyud. Ha, ingon ni Jackie, bulagi na imong bana oy kay hasol kayo. Hasula. Iglit si Samuel Tabat nga nagkaon og ice cream. Hala sige, dagan salamat ka po ha. Kuya Tutoy og lulahubag para nako, let go na lang na ay. Ayaw ipamugos imong sarili. Don't force yourself to the man don't love you. Okay. Gani, dagan salamat. ha? Daghan pang laki. Ayaw pag-anto sa iya. Dili siya deserving sa imong love. Pa-support lang sa iya, ha? Grabe po ng laki, ha? Oy, nangita pa man og laing bangag. I-greet ang Biernes family gikan ni Argelin. Ha? Hubog-hubog pa more. Ha? Great Dres Tamayong ang mga Packers dire. Ha? Sa Kingay Farm. Gikan kang Macjun. Okay. Razamo. Naganas mga nag-text no. Basta sa ngani nga sitwasyon lola hubag. Ha? Para sa mga kapwa nato nga dili dayon maahat ba? Maahat sa ngani nga sitwasyon sa may pwede natong matambag sila lola hubag. Nga kanabitaw nga magpatara na lang sa bisang asa dapita makalaag. Yan ay kasabay mga lalaki. Ay mo patakag inom. Oo. Ha? Mag-inom mo kanang siguraduha nga kana imong mga barkada dili mo ipahamak. Ha? Ana. Kanang sure mo sa inyong mga kauban ba, pero para sa anang pagunan ninyo nakaila nya mauban mo. Ha? Marisi. Mahubog, mao na nga. Kisa may pasanginlan nimo. Kanang imong mag-aibol-aibol ka. Oh, kana nya, delikado. dito ka mauban, dito mo makita sa mga mingang lugar. Sa mo Dapat ko mag-aibol mo dito gid sa mall para dagang tao. daghag tao dia gid mo dapat ka mga daghag tao ay mo na mga Ah, mingaw-mingaw kay para kay kung, cage. kung naa siya'y balak, Oo. maglisod siya. Oh. Kay daghang tao crowded. Oh, pag ingana gani po sad na koy kadugang lulahubag, pagkastuag daghan ang imuhang kaibol. Para makita nimo ba, para makita bitaw nimo nga kini interesado ni sa imuha. Okay. Kuan Ay, mo gyud kabalo ka may kiling ko. Imo Oo. na pagastuhon og maayo. matagam. Dili pa na mo taga mo. Balik pa O, na balik. kay maningin. Manika mo to kaayo. Oh, maningka mo tong Ay, mahigit ko. may nalang na Dako ako kay ko nimo gastuhan. Gusto kay ka mukaon. Daghan kay ka gi-order. Bantay ka na ko sa next time na to. Ay. Singlon kita ka. Singlon. Ha? Taray way labod. Oh, lahi nga singil. Oh. Shit! Para igat! Di na lagi na shot para igat, shot para gamiton. Shit pa more, gikan ni Janine, ha? Happy birthday kang Kuya Dranel, gikan kang David og Justin, kang Manang Jenny og Samias family. Salamat, anak gyud na kay karelate ko sa imong kahimtang gikan ni Rachel. Okay. Ha? Ala, sige. Ay, daghang salamat sa mga kapwa natong naghatag sila mga tagsatag sa mga reaksyones. Kadiyot lang kayo. Okay. Si Dexter Navarro, Richard Diaz, kang Chris, kang Son Silvano, ug kang Didis Paulino. Ingon man kang Darren Bibat, pasinsahe ka di na mabasa Ay, kayo. sa kadaghan. Wala na may oras. Ha? Salamat Ikaw. sa inyong mga mensahe. Katong mga naa sa Facebook, naghulat og katong mga winners nato sa ticket.
Taod-taod lang ha, kay busy pang tiguang. Oo. Mag-post ra ko ron sa mga winners. Basta mga kapwa ha, kung galing layo man kayo inyo ha, dito na tayo magkita sa SM Lanang Cinema 6, 7 p.m. Okay? Kato dito na mga lang nakadaog ticket, ay namog adto diri madubling pliti dito na diretso Oo, ha. basta padala lang mo valid ID. Okay? Alauna, 53! Inyong nadungog, kapwa ang unang letter sender natong si Margie. Hala, sige, second batch to doon. Ako na lang si Mike Kiling. Ako na lamang si Lola Hubag. O kami permanente nag-ingon. Pilingon! Alauna, 54. Mas pasa sa oras kapwa no. Labaw nagmalingaw ta sa paghatag, pagsaisay sa maong unang letter sender nato, si Hang Kaagi. Lisod kay mo hang kahimtang diha karon Margie. Mura kag naghikog. Pero nang imuhang kahimtang diha karon, resulta na siya sa imuhang pagpatara. Sa imuhang mga binuhatan, sa una, sakto man ang imuhang ginikanan, wala makanila gisugo, magpaburos. Diba? Nagpasagad ka lang atong time. Muna, resulta, gaba na siya. And for sure, siguro nakatpon ka na sa imuhang lesson. O sa klaseng lesson. Ang klaseng lesson? Reproductive system. Sa mga tanong mo ba? Ang klaseng lesson, sir? Reproductive system, ma'am. Sa imong sitwasyon, lisod kayo magbuot ko para sa imuha og decide sa unsay angay nimong buhaton. Pero kung mabutang mangganing medyo di na nimo maantos, no? Ay for sure di na magid nimo maantos. Antusan na lang sa muna. Antusan na lang sa muna kay kanang imuhang kapares diha karon, ang imuhang bana. Sama nimo, no? Wala pod siya kadawat, no? Mo lang nang iyahang pamaagi sa pagpakita og pagkaway gana tungod kay wala gud sa plano tanan ang inyong sitwasyon. Na asya gimahal, siguro nga mas labaw pa sa imuha. O dili nimo na dapat, no, nga supakon, o dili nimo na dapat pangutan-on siya. Kay wala man mo gi-build nga relationship duha. Pero kung adunay slight chances, bisag gamayng porsyento lang na mabag-o siya, pinaagi sa imong pagpakita pud og effort, mas maayo siguro nga imuhang i-grab ng maong opportunity. Find ways, no? Na siya madasig. Magpagwapa ba ka diha? Lambingon ba nimo siya? Isip asawa ka na niya? Buhat atong mga pamaagi or something yung mga buhaton so sa ka-asawa sa sud sa panimalay. Siya hambana. At imanon nimo, serbisyuhan nimo. Kaya nga na magina siya. If tanang effort nimo, tanan useless nonsense, wala gyapon resulta, ang desisyon na gyapon sa imuha. Kay lisod magud ning mo give up lang dayon tuod ta. Kung wa patay na buhat nga bisan gamay nga pamaagi or solusyon para mahubsan ang imuhang problema. Tuod lisod kayo mo dako ang imuhang anak kaway amahan. So hinaot nga imuhang paningkamutan sa imuhang self, no? Nga matandog ang imuhang bana og makarealize siya nga pamilya na mo. Alaw na 58 na.
Kaduang letter sender kapwa ato ang paminahon taod-taod ito ang pagbalik sa mga kapwa nato nga nagtan-aw sa tuang live broadcasting karon sa tuang Facebook Love Space Radio Space Davao. Pasensya na medyo hinay ang ato ang connection pero sige lang kapwa. Importante madungog ko ninyo. Ay tan-awa kong dagway kay magmahay niya mo. Hansel Istorba, mayong hapon. Ni Sir Randy Sumbilon, sir. Kumusta, sir? Kasi balita na to diha karon, sir. Sa mga kauban ni Sir Randy Sumbilon, condolence pod sa di ay sa imuhang ugangan nganing panaw na. Padayon ta sa unahan, mga kapwa, kauban gihapon ko ninyo. Sa programang Dear Kuya Totoy Glolobag, ako ang inyong nahimong Uncle Dr. Love. Ako ang inyong boss ng galang kanunay nagpabos kaya ang lamihan to sa ubos. Ito po yung DJ Mike Killing. Always your number one. SM radio station. Love radio.